Contingent number 9, Kingside Festival. As rooted in history, Alaginsan has taken its name from Pulong sa Kinsan. Kinsan, a famous fish that inhabits abundantly in the waters of Alaginsan, gives birth to Kinsan Festival. It is a celebration that has come to symbolize the town, its etymology, history, faith, and its people. Dancers give life to the Kinsan Festival of Alaginsan as fishermen benefit from its abundance. Mayor Honorable Cesar Ignatius Moreno, Vice Mayor Honorable Riza Moreno. Ladies and gentlemen, contingent number 9, from the municipality of Alaginsan, the Kinsan Festival. Adunay usa ka mangingisda ug siya gipangutana kung unsang ngalan niining dapita. Gatuo ang mangingisda nga ang kasina nangutana sa kung unsa ang iyang gidala ug nitubag ang mangingisda ulo sa Kinsan ug iya kining giisa. Gikan ngadto na tawo kining nalat sa ulo sa